Okay, good morning mga kadeway, mga kado. So for today's video na napunta na karon diri mismo sa Biwok area. So na-observe na to mga kado ang kahimtang diri mismo to diri sa Biwok area kundi na murag mingaw jud kayo. So expected na lang jud no, mingaw kayo karon kay lagi nga murag kuan man kanang ting bakasyon man pud, almost halos tanan siguro matag usa ka semana kapin kat duha ka semana kapin ang mga labi na kanang empleyado diri sa mga private sector diri Cebu no. So tagdugay-dugay jud kayo ang ilahang kuan bakasyon. So kita pod mga 50 na pud kadlaw. Pero nakanindot lang nara jud ta Cebu. Dili pares nang uban nga maadto pat sa lain mga probinsya o ang ilahang mga kuan sa probinsya lagi kay ilang mga province no. Labi na sa Kuala layo kayo Siargao, Surigao City, so Mindanao. So murag tagsa lang jud ko mag-adto dito. So for today's video mga kadong ato na lang kami isuroy diri mo to diri mismo sa Biwok area kay mo may pud lagi makaya-kaya pud lagi nato pag suri-suroy. So tanaw lang nato diri kung say kahimtang na puntaon diri mismo sa Biwok area kay kung din murag nindot mo maka-flex mo punta lang atong buntag lagi kung kita-kita lang pud lagi kanang walay kay mga crowd walay kay tanto tao tapos murag magka-istorya tanang walay kuan ba walay babag. So tanawan nindot kayo ang view diri mga krono. So karon ra pud ta diri makasuri-suroy murag dugay-dugay na pud wata makasuroy diri no. So murag siguro sa uska duha ka buwan kausa siguro. So far nindot jud kay diri ang lugar diri makanganahan mo magsuri-suri nga naarabod mo si Cebu. So nindot jud kay diri suroyan kay ngano nga wa may niso kuan diri tapos maubitaw nga murag tuyo pud nako ako magmotor. Wadyo ko mukuha og motor jud mga kado kay murag sa tan-aw jud na ako dili ko makaditsud-ditsug laka ko magmotor ko la sama ani diri. Di ba makasud-sud ka diri ko magmotor ka naa mangaling pero murag mananghid pa ka sa dina sa guard tapos naapay unsa may toll fee or naapay unsa ni parking fee toll fee naman. So mao na nga murag di ko makaditso-ditso. So like ang bike sa to labi na karong gari hataw-taw no gari katong labay na mga pila ka oras no. So dinha ta sa carbon grabe ka traffic jud kay ang carbon so pero nakaditso-ditso naman ta. So mo na nakanindot diri sa magbike-bike. So fit jud kay sa kuha diri mga karo ang bike dili mo ingon nga mayong di ta magkapalit og motor. So na may motor pero gihatag ko na lang sa ako bata kay murag dili komportable. So mas sayon mas dali mas paspas mas silinga papud kayo mas extreme papud kayo mga kado kani magbike ta. Kay mao lagi nga mao na pasyon nato os mag-vlogging man ta. So nindot pud kayo. So okay, na ato mga video karon mga karo no. Diri mismo sa Biwok area. Kundi ato lang suri-suroyon. So agdi lang ko ninyo kung unsay ato makahirap pud nato sa ato vlog karong adlaw no. Basta atis mapakita ko sa inyo kung unsay kahimtang na karong adlaw no. Tali pa dakwa na. Kanang hapit na jud kayo ang kambong tuig. Happy New Year na lang natong tanan no. So for today's video na karon diri sa kwan ato lang tilok-tilokon ang mga gagmay nga mga spot diri mismo sa Cebu. Okay, let's go. Arizona sky. So ari ta diri mga kado murag silbi mahugi apon man murag nanginhas ta no. Okay. Ato lingaw man ning ato Di man mo ingon nga kani pagsuri-suri ato di ta malingaw maglingaw-lingaw ta. Kay mao sa lagi nga kanang labi na kaning makita tag dagat mga kado. So nindot jud kay dagat karong adlaw kay murag linaw jud kayo tapos naay mga barko diha makita maklaro man jud diri ang Siselix no. Kung makita ninyo mga kado klaro jud kay diri ang Siselix tapos kana mga barge nga mga boat diha. So maklaro gud murag naa ata sa San Francisco ba. Kabantay mo San Francisco na yung mga barko ng madagko kay mong labay tapos makita ninyo na gani magpaka-video ana tapos nindot jud kay sa tanawon. So karon lang naata diri sa ubos aning set file ba ng mga bato nga dagko kay bato nga gibutang nila diri. Medyo mingaw lingaw pod karong adlaw kay lagi magkatabi-tabi man pud talagi basta kay kuan basta kay kanang kita-kita ra lang kay kung murag daghan pud ang ato nga mga kuyog murag dili pud ta maka kuan no tabi-tabi so nindot kay dinhi mga kado. So murag kuan lang kanang ang dagat karon kuan kanang ang dagat karon medyo murag lubog man no dili man kay tin-aw na pay part nga tin-aw jud diri pero sa pagkakaron medyo ang dagat karon lubog. Okay, so naata daw pa boss man ta. So ari ta din at ta dito mag sorry po talaga dagko kay mga bato diri mga kado kan makita inyo no. Puno na lang jud sa mga basura jud diri wala man maintain man gud diri kay kuan man gud diri kanang
unsay tawag nga ni kanang murag dili gid maato pag kuha aning mga basura tungod kay murag sa kadaghang pod lagi diri manururay mansuroyay nga magda sila mga pagkaon diri kanang ilahang mga kuan hugaw di po nila dalhon or dili nila ibutan dito sa proper disposal ba asa dapit mabutang aray. Okay, so mo na karon na ata karon diri sa kaning concrete na kuan diri set file or kaning concrete nga kuan seawall ba kana kay naa dinha sa loyo nako na ang sindangan diha nga barge BRP sindangan dinha. Okay, kita po din na ata diri. Alright, di sa ta dito tumoy kay nay mga bayot dito nang giinom diha. Okay. Pero adira ta sorry lang punta diri sa unahan lang ko. Murag manotice na ako diri mga karon no kaning kuan kay kaninaan man ta halos na ilawom diri sa Silix no. So di lang ta dito padong ermita diri lang ta area ha. So mao ni nga area ha kung gikan diri no. So almost mga 1 kilometer ano padong din sa may kuan din sa may Plaza Independencia. Tapos gikan po sa Plaza Independencia padong dito sa SM mga siguro 3 kilometers or 4 ba kilometers. So nga nakalay ano. So mao lang ato suruy-suruyon karon mga kado. Ang ato alam diri mo ganahan mo jud mo tan-aw kanang nindot bitaw nga view diri sa Cebu. So mo na karon nga pero minti jud nato pag-agihan po ning si Silix lagi. Kay mao lagi mingaon man pud ta ning si Silix basta naa na ta diri sa Cebu. O may lain ni kapasi carbonato kan si Silix bid iconic man ni. Pares diri sa Pilipinas. Mo na nindot jud kayo. Alright. So walay namingwit diri nga kasagaran diri kaning mga vlogger po diri usay. Mamingwit po sila diri sa kaning lugar diri. Mao naman sila kalingawan nila mag-video sila, mag-reels. So murag mao sa ilaki bali habis ba. So kita suri-suri man ning ato ila kamingwit. Mingaw na jud kay diri mga kado wala nay mga kuan diri wala nay kaayo mga tao diri gani nay nang giinom diha pero mga bayot man na diha. So mingaw na jud kayo linaw lang ang panahon karon no. Dili kay tanto hangin. So na Coast Guard dira mga kado kanang Coast Guard dira sa kuan. Pati ana po din ang Coast Guard nga kuan nila ilahang speedboat no. Dako siya tan-awon kung naa sa duol pero kung sa layo gamay na jud kaayo. Aray. So mga kuan nato murag maamis pud ta magtan-aw mga kado kaning kuan no. Kaning si Silix Bridge. Kay murag pinakataas jud kaayo nga at tower or kaning main bridge ba diri sa Cebu City. Kasi pasigarbo po diri sa Cebu nga mao po ni pinakaanin dot nga kuan bridge diri sa Cebu. So kaning si Silix Bridge. Okay. Sa mga bayot priga. Yeah. So okay, that's for now mga kado no. So na ato ato lang suri-suri po diri. Sa kanindot ang kaning si Silix Bridge. Mingaw na. Wala na yung mga tao diri. Alright, so okay, let's go. So asa ta pa doon
mo karon. Aga na sa punta dire. Max. Alright, sa morning agihan diri murag na naging out naman yung lugar diri mga karusi. So ano yung nag-maintain ba? Mao po lagi kay ma-maintain na mamanindot po din diri mabati naman sad kay daghan mapahimuslanon po lagi diri. Nindot mo ang tanong lugar diri kay luhan po lagi ni sa gobyerno lagi mamanindot.